So, may dakong kalabutan ang kinabuhi sa nagsulti, ang kinaiya sa nagsulti, o ang pagkinabuhi sa nagsulti. Dalaygon nga Dios, nagapasalamat na usab kami kanimo, nining talagsaon nga kahigayunan, kaamong pagasubayon ang mga mabulukong sugilanon, gikan sa imong balaang kasulatan, sa pagpabuhi sa among pagtuo ug pagsalig nganha kanimo ug sa imong saad, ug sa among tahas ibabaw ni ining kalibutan. Salamat Ginoo nga imong dugangan ang among kaalam. Un-un usab nimo kami sa imong gahom pinagi sa imong balaang espiritu. Ug dili lamang kami magapatalinghog, apan magabuhat ingon nga mga imong mahigugmaong mga saksi. Sa pinasay Ginoo, gidala nako sa imong atubangan si Isidra Umpok tungod sa iyang balatian sa kasing-kasing. Ayuha siya Ginoo, ug tagai siya pangunahuna nga maayo sa paglikay sa mga butang hinungdan kung unsa iyang gibati karon. Kabangi siya ug kabuta siya, ikaw ang mananambal. Maingon mo sab Ginoo si Shirley Tansyungko Pirhis, na makagawas na siya sa ICU sa iyang sitwasyon karon. Among gihangyo ikaw Ginoo, tabangi siya, panalangin niyo sa iyang pamilya, tubaga nga mong pag-ampo ug hatagi sa kaygayunan nga makahimo sa pagbuhat maayo sa imong atubangan. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo, ug salamat Ginoo nga ang tanang nagagahin og panahon nining taknaa, bisan diin silang dapita, nagpalo na mapanalanginan sa imong gigahing langit nung panalangin, nagikinahanglan sa matagusa, sumala sa imong kabuoton. Amo kining gitugya gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, pagigsunan. O atong gitanaw nga nahimutang dakong kabahin ni ining sugilanon sa pananawon nga gitug-an sa Ginoo, sa damgo nga gitug-an gipadayag sa Ginoo kang Daniel nga gipakita niya sa hari sa Babylonia sa dugay ng panahon. Murag di takatuwa pantungod kay tagna agisultis kasulatan. Ang kasaysayan nagpamatuod ni ini pagkatahom sa maong kamatuoran. Og dili wala natapos ang istorya sa pagpadayag. Natapos ang sugilanon sa usa ka konbersyon sa pag-ila ni ining haria sa Dios nga gialagaran ni Daniel. Pinaagi sa pagingon, truly, your God is the God of gods, the Lord of kings, and a revealer of secrets. Praise the Lord, mga igsunan. Kagapon natin kitanaw, nganong nahimo ning mabulok kong sugilanon ni ining atong pagtuon ining simana, kinitungod. Kay nahitabo kini, dili sa atong dapit, nga Kristiyano nga dapit. Wala na itabo kining pagpadayag sa minsayis Ginoo sa dapit sa mga Israelhano o sa Hudiya, sa Juda, kundili sa foreign land. Diin dito silang Daniel sa dapit nga ang mga tao wala nakailas tinuod nga Dios pagkanindot. Og ngano nga kini nga minsahing dako nakaabot ni anang mga dapit nga imposibleng maabtan sa mensahe tungod kay adunay mga katawhan ang Dios nga nakaabot sa maong dapit nga nagpadayon, nagpabilin nga matinumanon sama kang Daniel. Unsang secret gibuhat ni Daniel, gipakita niya sa dapit nga langyaw, sa langyawng dapit. Because Daniel resolved to remain
loyal to the Lord. He could not allow himself to absorb into Babylonian culture in ways that conflicted with holiness. Si Daniel, sa pag-abot niya sa dapit nga pagano, nahibalo na siya kung unsay kalainan sa maayo og dili maayo, balaan og dili balaan, hugaw og hinlo, busa magagalaan, makapaglaom. Wala niyagi sakripisyo ang iyang nahibaluan nga gikan sa Dios. Og tungod niya na, lakip na ang gitawag, eating the meat of unclean species of animals. Praise the Lord, makaigsunan. So, may dakong kalabutan ang kinabuhi sa nagsulti, ang kinaiya sa nagsulti, o ang pagkinabuhi sa nagsulti. Nga dili lang nahimong gamhanan ang iyang mga gipangsulti sa taong gipaabtan sa mensahe, kundili sa iyang kinabuhi, mensahe usab kini, alang sa tanan, nga bisan pas dapit nga wala nakaila og Dios, nakaila hinuon pinaagi sa nagkinabuhi nga katawhan. Ang naganindot usab nga nakatuna natong leksyon mao, nga nagmatinud-anon si Daniel sa iyang Dios nga masuhito pastanan tungod kay siya dili suhito. Inexperience si Daniel sa dapit nga mga langyaw nga mga dapit. Apan tungod sa iyang pagbarog sa pagkinabuhi nga maayo, sumala sa iyang natudlo kaniya gikan sa Dios, nagpabilin siyang matinud-anon sa sinati na nga Dios. Og tungod ni ana, milungtad siya sa dugayng panahon, bisan pasulod sa mga gingharian. So karon, ang nakita nato mao, mahinungdanon kayo ang mapurma nga batasan sa kinabuhi sa katawhan sa Ginoo nga pwede niyang nga mahimo niyang kasaligan sa iyang mga katapusang mensahe. Mahimo niyang agianan sa iyang ipaabot nga mensahe. So kumusta kining katawhan nga gipialan sa katapusang mensahe? Kasaligan ba? Gakinabuhi ba? Angayan ba? Mao kini ang atong tan-awon sa kinabuhi ni ining sugilanon sa libro ni Daniel. Busa ang espiritu stagna. Karon nga gabi, nagligo na usab kanato sa pagpahinumdum pinaagi ni ini. You have a character to form, and you are accountable to God for the character that you develop. Doon na kay batasan nga ngay pormahon og manubag ka sa Dios. Kung unsang batasana ka ng imong gihulma, busa may nung danon kayo sa atong pagtuon ang pagsabot sa wala pa nato nakita kaniadto nga ang isyu sa katapusan batasan, og kining batasan nga isulob nato ang langit nun balaan ang samas ginimonstrar ni Kristo sa dinhi pa sa yuta. Dalaygon kayo ang Ginoo, mga kaigsunan. Busa karon, nganong kinahanglanon nga paapilon pamangyudtas buhat sa pagdalas pasidaan sa tibuok kalibutan? Pwede ra ba nga ang Ginoo ray motapos sa iyang buluhaton kay iya man eh? Pwede god. Apa na nakanindot mga kagalaan? Na ato nang nahubad ang pinakadakong problema, nganong papilon man gyud ta? Iya man ning trabaho, iya man kaning buluhaton, og siya ra dai motapos. Pwede god. Pwede. Apa niya ang gidugang sa Espiritu Stagna? God could have reached His object in saving sinners without our aid. But in order for us to develop a character like Christ, we must share in His work. Praise the Lord. Doon nagyapoy toyo ang Ginoo. Nganong isigon kita
nga moapil ni ining kalihukan sa pagpangwali, pagdaog og mga hamiling kalag, pag-abot sa mga dapit nga angay paabtan sa katapusang pasidaan. Bisan pa ang langyong mga dapit. Sa laing bahin di ay, sa imong pagduyog ni ini, nagahulma ikaw kinaiya sama ni Kristo. Praise the Lord. In order for us to develop a character like Christ, we must share in His work. In order to enter into His joy, the joy of seeing souls redeemed by His sacrifice, we must participate in His labors for their redemption. Pagkanindot, pagkaigsunan, mga kigalaan, ang nakatahom gayud ni ini mao, nga sa imo di ang pagtubag o pag-apil ni ining mga balaang kalihukan sa pagdaog og mga hamiling kalag, mga katawhan nagikabot sa Ginoo, nagmalipayon usab ikaw. Sa dihang nakiglambigit ka sa buluhaton sa Dios, pwede raon ta ang Dios mutapos niini apan tungod kay magkatabang usab kinis pagpatubo sa atong langit nung batasan, kupo sa pagkamatarong nga mahingpit, mahingkod, mahimong hamtong kita sa pagtuo, gipaapil kita ni ining kalihukang balaan kausa katapusang kalihukan sa Dios dinhi sa yuta. Praise the Lord. Pagkanindot kayo. Busa magpabilin. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was its diligent study so important as now. Balik-balikon ko ni sa pagsulti. Kung wa ni nato tagdi pag-ayo, kaniadto tagdo na nato pag-ayo karon. Ngano? Tungod kay kaniadto kuntinto lang tang nakatabang, nakaampo, nakaawit, nakawali. Apan wa na nga usab ang atong mga batasan. Dili pa di ay tuigo. Og karon ni anatas katapusang ang sa pagpasidaan sa kalibutan. Kining panapos na. Natagaan sa Ginoo gahom ang atong pagsulti. Kinahanglan gyud ay kausaban usab sa batasan. Kanang mutukma ang atong gisulti sa atong pagkinabuhi. Mutukma ang atong minsay sa atong gisulti. Kanang di maglibog ang tao, magtan-aw nimo. Dili maglibog ang tao, magtan-aw nato. Nga ang atong binuhatan, sukwahi sa atong sinultihan. Karon, nagkahaom na uban sa grasyas Ginoo ug sa gahom sa balang Espiritu ang atong gilitok ug ang atong kinabuhian nagkaparihos na ug nagkapariha na ug ang kalibutan tin-aw nang magadawat niini nga malipayon ug mahigugmaon. Pagkanindot magkaigsunan. So tan-aw na to balik si Daniel. When walay kalainan ang nahitabo ni Daniel sa iyang kinabuhi, sa iyang panahon, o sa atong kinabuhi, sa atong panahon. Gingon ini pagsulti sa Espiritu Stagna. When Daniel was in Babylon, he was beset with temptations of which we have never dreamed. And he realized that he must keep his body under. Nakaamgo siya, kaginanglan nga ampingan niya ang iyang kusog, ang iyang lawas. He purposed in his heart that he would not drink of the king's wine or eat of his dainties. He knew, at di siya muinom niya itong ilimnon sari o niya itong mga malamian nga mga ilimnon dito sa gingarian. He knew, naibalo siya that in order to come off a victor, naibalo siya aron kung mahimo siyang mugawas nga nagbadaugon, he must have clear mental perceptions. Pagkanindot, magkaklaro ha, aron kung nakasiguro ka nga makadaog, dapat unsa aduna kay tin-aw nga panghunahuna og pagsabot, that he might discern between right and wrong.
Una-una na lang nato ng mga palahubog. Og maayo pa ba nagpamuot sa diyang nahubog sila. Isulti na sa Biblia, nakita na to na sa mga tapad na to, o sa ato mga silingan. Unya, kung kana may mubit-bit og istorya, katuhan ka, katawan lang. Apan ang minsayis, Ginoo labaw pa, nga bililhon og kabalaan, nga dili pwedeng yaga-yagaan sa nagbit-bit ni ini. Mao'y hinungdan nga bisan si Daniel, naniguro nga ang iyang tinawag sa Dios, makita nga way sami sa kalibutang iyang gibarugan. Praise the Lord. So dunay nahitabo. Tanaw na, sa diyang naninguha si Daniel nga makapahimuot sa Ginoo while he was working on his part, God work also ang kanindot and give him knowledge and skill in all learning and wisdom. Tabangan di itas Ginoo gyud. Sato ba, kung naninguha ka, ang Ginoo naninguha pugdugang para nimo. Kung nagpakita ka nimo sa imuhang gusto sa pagduyog sa iyang balaang kalihukan, tabangan po ganiya. Og tanawa unsay nahitabo mga kahigalaan, mga kapaglaom. And Daniel had understanding in all visions and dreams. This is the way God worked for Daniel. And he does not propose to do anything differently now. All right, mga kaigalaan, mga kapaglaom. Unsay gisulti dinhi, ang Dios naglitok nga ang kun unsay gibuhat niya kang Daniel, di niya nausbon sa iyang mga katawhan karon. Maura gihapon. So kung naninguha ka sa pagsuot sa kupo sa pagkamatarong, ang Dios magatabang nimo og dugang. May limitasyon ta. Ang atong pagkamatarong daw trapura, apan sa diyang nahimutang matinugyanon ngadtos Ginoo, tabangan tas balang espiritu og mahitabo ang wala panahitabo sukad sa imong kinabuhi og sa kalihukan nga imong girepresentahan. Praise the Lord. Man must cooperate with God in carrying out the plan of salvation. Sayo pa kay karon, pizza 21 pa sa January. Dako pa kayo ang mahitabo niining tuig 2025, magaigsunan. Busa, dili paulahi. Bisan tuod, mubo na lang ang panahon. Time is running out. Ang isyu batasan, dili dali sayon, dili sayon purmahon, nagkinahanglag pagpractice, pagbansay, og uban pang matang sa pagsinati niini, kinahanglan ato nang sugdan karon ang pagpakita nga kita tinuod nga giluwas sa grasya pinaagis pagtuo. Sa nangaluwas sa grasya sa Dios pinaagis pagtuo, nagatubo sa pagkamatarong, hangtod ang himaya niya makita sa atong kinabuhi, gitawag kana kupo sa pagkamatarong ni Kristo na suot nato pinaagi sa balaang espiritu. Sa diyang nagninguha kita, ang Dios nagbuhat usab alang kanato. Og unsay nahitabo kan Daniel, sa dihang gibuhat niya ang maayo, gidugangan pa sa Ginoo ang unsay padayag kaniya sa iyang mensahe, dili lang para niya kundi para nato usab. Atong tan-awon karon nga gabi, dinhi sa Daniel makita sa libro ni Daniel, makita ang gitawag the longest prophecy, ang 2,300 anyos. Wa ni mo na makita, di ni mo na makita sa tanang dapit sa Biblia, ni ara sa libro ni Daniel. Apan kung imong sumpay-sumpayon ang mga tagna sa kasulatan, labi na ang pinadayag, masabtanan nimo nga usara day sila. Apan ninhi sa sa libro ni Daniel, di nasaysay ang 10 taas nga propesyas Biblia. Daniel 8:14. Gipial didto ni Daniel ang mensahe sa Ginoo para sa umalabot. Og atong makita niini nga bersikulo, mga kaigsunan,
nga nag-ingon ang Diyos kang Daniel, iyang limpyuhan ang iyang balaang dapit sa pagkatapos niining 2,300 anyos. Daniel 8, versikulo 14, nag-ingon dinhi, mga kaigsunan, then I heard Trisi, a holy one speaking, and another holy one said to that certain one who was speaking, how long will the vision be concerning the daily sacrifices and the transgression of dissolution, the giving of both the sanctuary and the host to be trampled underfoot? 14, and he said to me, for 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. Ang Iglesia Adventista ni anining distinctive doctrine gitawag sanctuaryo. Og nakita nato makigalaan nga niini nga mensahe atong ato nga masabtan nga kining 2,300 anyos mahinungdanon kayo ang tumoy niini, ang pagkatapos niini. Apan dinhi sa sulat ni Daniel, natabangan ta sa pagtanaw kasa-asa kini nagsugod. Kaya di takakita og kanus ani matapos kung di na to makita ang pagsugod. O gisultihan kita ni Daniel sa iyang libro sa 9 versikulo 25, know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks. The streets shall be built again, and the wall even in troublesome times. Taas di nga sugilanon, kay longest prophecy God. Pero ako lang gimubo ni ining dapita, karon nga gabi, sa usa ka dako nga katuyuan. Ato lang ilhon, nga dinhi, gipakita ang pinakataas nga propesya nga may kalabutan sa paglimpyo sa sanktuaryo. Importante nga mensahe nga atong makita. Og aron masabta na to, kanus anay katagna man, gitug-anan kita kanus ausab nagsugod. Di man na to, nga si Daniel naas Babylonia, naas iyang dapit, niining tungura, diin mga kaigalaan, o mga kaigsunan, layo pa na hitabo ang pananaw na una, damgo ni Hari Nabucodonosor, 605 BC nagsugod, o gunya ang pagkatukod pag-usab sa Jerusalem, ang pagbalik dito, kay nahimo man ni silang bihag, gibihag manis Babylonia sila. Ang pagbalik nila dito, gipakita sa Diyos ang ilhanan kanusa sa diyang ipagawas ang sugo nga ipasig-uli na ang ipasig-uli na og mugawas ang sugo nga ipasig-uli na og tukuron pag-usap ang Jerusalem. Ang nakanindot mao, diretsoon pag-istorya, the command was issued by the Persian king Artaxerxes I in the 7th year of his reign, and thus went into effect in 457 BC. Panaog ang numero ang tuig gikan sa 605 sa panahon ni Nabucodonosor o ni Daniel hantod sa Persia, Medo Persia, panaog hantod sa 457 BC. So pinaagi niini na ilhanato ang sinugdanan sa maong taas nga tagna. Og tungod kay atong nakita ang sinugdanan nga natuman kini mga kaigalaan og kapaglaom, ato na karong makita ang katapusan. Busa tungod niya na kung atong isdugangag 1,800 isumpay na to ang 2,300 days sa 457 BC, moabot yun ta sa 1844 AD. Praise the Lord! 1844 AD. Gikan sa 457 BC. Unsabay naitabo ni ining dapita. Praise the Lord, magkaigsunan.
migawas ang gitawag Millerite Advent Movement nga niining tungura gikan kang William Miller nga nagsugod sa pagwali sa 1833 nagpahibalo nga si Kristo haduol na nga mubalik. Busa na imugso ang gitawag the Millerite Advent Movement. Nagtuo sila nga mubalik ang Ginoo sa 1844. Apan nasayop sila sa paghubad, sakto ang ilang gituhang pitsa nga maukadtong tungura ang katapusan 2,300 anyos. Ang nakanindot lang mao nga dili di ay to ang pitsas pagbalik sa Ginoo mo na nga dunay great disappointment. Ang nakanindot mao nga pinaagi niadtong pagkabalua na hikit anato nga mao di ay kadto ang pagsulod sa labing bala ang dapit sa tinuod nga sanktuaryo didto sa langit ni Kristo nga atong manlalaban. O kung atong tanawon balik ang balaang kasulatan sa pinadayag 14, versikulo 6 ug 7, ang singgit ka nag-ingon sa makusog nga tingog, kaadlo kay ang Dios, ihatag kaniyang himaya, kay ang takna sa paghukom, nagsingabot na. For the hour of His judgment, miabot na. For the hour of His judgment has come, kay ang takna sa paghukom, naiabot na. Simbaha siya nga mao'y nagbuhat sa langit o sa yuta, sa tubig, sa dagat o sa tanang tuburan sa tubig. Praise the Lord, magkaigsunan. Dinhi pinaagi sa sinulat ni Daniel, nakita nato mga kaigalaan ang tumoy sa sugilanon sa kasaysayan o ang nagkanindot mao. Niining panahon na duol-duol nas atong panahon. Gisugdan ang pagpangwali may tungod sa duol nga pagbalik ni Jesus. Apan, dili pa sa ilang panahon, gasugod di ay ang pangatubang ni Kristo sa labing balaang dapit sa sanktuaryo sa langit. So tungod ni Daniel, nga nagkinabuhi sa tulid nga pagkinabuhi, nahatag sa nasaligan siya sa Ginoo nga mao'y kapiyalan ni ining usa kabalaang propesya alang sa katawhan niya nga maabtan ni adtong panahona. Praise the Lord, makaigsunan. Balik tagang Daniel. Ang pangutana karon, where was Daniel at the time God gave him the prophetic visions? Usaray tubag, foreign land. Pagkanindot. Disa si Daniel sa foreign land. Dili imposible bisan diin kang dapita ni ining yuta magkinabuhi kalang mauyon sa kabubuton sa Ginoo gamiton gyud kaniya samas paggamit ni Daniel nga tua sa langyang dapit sa iyang panahon tungod sa pagkinabuhi nga matarong. Praise the Lord. Hapit na mo balik ang atong Ginoo sa atong panahon. Ako mo ang iyon sa pagsunod ni ini nga sugilanon hantod asa tadalon sa Ginoo matapos ting simanaha manginaot ko magkatabang ni alang natong tanan. Og timan-an nato mo kay igsuonan. Dili na dapat mautro pa ang kasaysayang di maayong nahitabo sa mga katawan sa Ginoo. Nga sa pag-anhi sa Mesiyas, dinisyuta didto sa pasungan sa baka bisan ang mga katawhan sa Ginoo nga taghintong danwa kabalog unsay nahitabo. Apan tanawa ang tanghaga sa diyang natao ang Mesiyas kinsabay nakatultul kanila the wise men from the east. Unsay gisulti sa Matthew 2 versikulo 1, behold, wise men from the east came to Jerusalem. Kinsa ning mga tawhana gikan sa foreign lands. Wise men from the east. Ngano tungod kay nagsubay usab sila sa Biblia, nagtuon sa propesya o gigiyahan sila sa Ginoo. Og mauni nga akong gituhag dako nga daghan ang katawhan sa Dios sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan bisan unsa pay tinuohan. Busa ang mensahis tulog ka manlunda, gipaabot gyud niya sa tanang lumulupyo sa yuta.
And by the way, as per information nga nadawat nato, ang pinaka daghan, unsa ni pagkadagulagway, daghag followers nga website, kung wa ko nasayop, kay di ko suwito ani mga bahina, kanang website nga www.jesuswillreturn.com. Abi niyo kinsay, nagpasiyugdan niya na, atong mga igsoong Muslim, dili Adventista, dili Kristiyano, Muslim. Sa diyang nagtigom nagdialog ang Adventist o ang Muslim sa usa ka importante kaayo nga pakisayod. So malapas akong napakita nadawat nga informasyon sa mas gisulti nila ingon ini sa Adventist Muslim Religion. Ang mga scholars sa igsuon natong Muslim, mga scholar nga mga Muslim, nagkonfirmar sa minsaheng gibit-bit ni ini nga iglesia. Abi niyo unsay gisulti nila, umani ining dakong tigom, mga igsuonan. Mao kini siya, wala na ko usban ning pagkasulata, o kinsay gikan ni sa gikuhaan ako, din ako mao niya pagkasulat. You as Adventists have the second coming of Jesus in the very name of your church. Just like what you believe, and we Muslims also believe. Jesus' second coming will bring peace, justice, and equality to the whole world, and is the greatest cataclysmic event to take place in this world. You Adventists have this truth as a nuclear power energy, but unfortunately, you are keeping it like a light bulb in your hands. Sila na'y nag-ingon. Pusaon sa ilang hagit na to, ingon sila, if this is what Jesus' second coming will do, you need to tell the world about it. Are you on the internet? Are you telling the world about it? You should tell this to the whole world. Og mao kini ang atong problema. Og mao kini ang atong ginapanday karon. Nakakita na ang kalibutan. Nakakita na ang bisan pa dili Kristiyano. Apan naghulat, kanus akita mahimong gamhanan, mahimong iyang gamhanan, mahigugmaong saksi. Og niya akita'y mensahe, tulo ka manlunda. Ngagibit-bit, pinaagis, kusog nga tingog, tungod sa gahom sa balang espiritu. Nga naglupad sa kamalangan nga nag-ingon, nga nagdalas walay katapusang balita, nga iwali sa tanang lumulupyo sa yuta, to every nation, tribe, tongue, and people. Saying with a loud voice, fear God, and give glory to Him, for the hour of His judgment has come, and worship Him who made heaven and earth, the sea, and springs of water. Paunsaon kini madala, o paunsaon kining dalhon sa kalibutan, ay ingon ang Espiritu Stagna, ang mensahe pagapasanon, dili pinaagi sa daghang panaglalis, kundili sa lawom nga pagkakabig sa Espiritu sa Dios. Mamalandong tani ini, mga kaigsunan, mga kapaglaom, mga kaigalaan. Mainungdanon gayud nga atong dalhon ang mensahe, bit-bito na mensahe sa nausab ng mga katawhan, na bago na, na reforma na, na transform na, nga angayan nang magbit-bit o di na ikawaw ang balaang pasidaan. Hinumduman na to. Og mao ni atong dapat makatunan karon nga gabi. We have a God who knows everyone living in foreign lands. Di na ito makuntis ang Ginoo. Siya'y nagdisenyo ni ining tanang mga pamaagi. Ang tibuok yuta malukob lang sa iyang mensahe. Ang ato lang gud mo tubag. Ang ato lang gud mo duyog. Sa bisan unsang paagi, bisan pag sa ikapulo o mga halad. Makahimo lang ta sa pagsalmot sa kalihukan, tibuok nga kalibutan. Mga kaigalaan, ako'y sulti niyo makapaglaom. Once upon a time,
Daniel was in the foreign land. Apan sa atong panahon karon, ingon nga Adventistang Kristiyano nga naa sa foreign lands, kita, kamo ang giandam sa Ginoo alang sa atong mga kaigsuonan nga gitawag ana sa Buddhist world, Shintoist world, Hindu's world, Muslim world. Sila ang magkatawhan sa Ginoo nga iya usab pahibaluon nga siya mao'y labing gamhanan nga Dios. Dios nga nagausab-usab sa mga hari sa kalibutan aron lang mailhan og dawaton sa mga lumulupyo sa kalibutan. Bisan pa unsa imong kultura, bisan unsa pa imong tribo, pinulungan og unsa kang matang sa katawhan, kita dunay tag-iya ang atong Dios sa langit. Og siya mo balik na. Og sa diyang di pa siya mo balik, sa di pa siya mo abot. Iyang andamon ng kalibutan. Aron way usa ka nato nga dili mahibalo nga kabahin kita sa planos pagluwas. Og kabahin sa pag-andam ni ini mga katawhan nga iyang gipangpaluna sa nagkalain-laing dapit sa bisan unsang sirkumstansya aron duslitan sa gahom sa balang espiritu og maningog gani sila aron matawag na ang tanan niyang magkatawhan naghulat lang sa bisan unsang rasa dalaygo ng Diyos. Og gutungod ni ini dili na tamaulaw nga ipadako nato kini minsay og ipaabot nato sa atong gitawag our mission. Foreign lands, dalaygo ng Diyos, mga kaigsuonan, mag-ampo ta. May gugmaon ng Diyos, salamat kayo sa imong pag-uban kanamo. Salamat kayo sa imong paabot kanamo sa usa ka kahibalo. Aron malihok ang among kabukugan, kaunuran, ug tanang bahin sa among kaugatan. Mabuhi kami, maulian sa among mga balatian, maulian sa among pagkatulog o sa among pagtinapulan. Mubangon kami uban sa gahom sa balang espiritu. Muduyog kami sa kalihukan o ang naa namo nga gipaagi nimong mga resources, maggamit namo dili nas among pagpanambas mga balatian, kundili alang sa pagtapos sa imong balaang kalihukan. Salamat sa pagkabot nimo kanamo. Paghatag higayon. Salamat Ginoo. Nga mabakwi pa namo ang among makapakyasan kaniadto. Ang among mga pagsupak kaniadto. O ang among pagdumili kaniadto. Tabangi kami. Abli ang among mga unahuna. Aron makita namo ang langit ng kahayag. O magkinabuhi kami duyog ni ining magmalipayon kauban sa tanan. O gunya, makita namo sa kalibutan, imong mga katawhan sa nagkalain-laing pinulungan, dapit, rasa, nagadawat kanimo, pinaagis imong gahom. Ang kadaugan, amo nang mabatnan, og amo kanang dawaton, amo kanang hangyoon balik tagyud Ginoo, kay andam na ang imong mga katawhan. Salamat sa dako nimong gugma. Salamat sa imong pagpailob kanamo. Ug salamat sa kagayunan nga amo pang mapakita nga kanimo ang imong gipakita nganhi kanamo ang pagkamahigugmaon. Salamat sa pagpanalangin kanamong tanan karong gagabion sa ngalan ni Jesus. Amen.